Hey, what's up mga koy? So, I am proud Bistak Boy, kaya din. So, sa nangutan na nga, di ba sa kuan nga wala na raw blue buds akong kuan channel dire sa Facebook. Ang kabalabon sa nang blue buds kanang kuan bitaw. Kanang ang imo account sa Facebook kay nakabotang blue nya na check kanang gamay bitaw sa gilid sa may pangalan dapit. Kana ya, nawala na pud siya sa kuha kay tungod taga-bulan man taga-bayan, taga-bulan ka magbayad ka na bayad GCash ba na. Ya wa na ko nagbayad na kay akong GCash ba kay nadaot pud tay tungod anang magpasa-pasa bitaw nag link. Kaya ang link magud ana kanang pambot ang sugal ana pataka mo tuplok anang link. Ya ang gamit ba kag GCash no. Ya ang GCash nimo magamit nya mga kuan sa uban mahak. Ya pasudlan mo kwarta ya ang kwarta sa mong GCash mawala ra kay kuan man kanang nahak man ang imong GCash. So muna to. Karon wala kay ko nagagamit og kanang GCash karon kay tungod akong GCash nahak. Ma-open pa siya. Kay tungod ba tong nag-try ko kanang dula bitaw sa una kanang online sugal. Kaya pagtuplok ko ng mga link ana ya mogamit pag GCash ya ana hack ang mong GCash ya karon kung sudlan ako akong GCash ug ako kanang kwarta mawa ang sulod ya karon wala ko nagamit og GCash oy tanang bang na ako account wa gyapon ya sudlan ako mawa ra ya karon wala ko gamit og kanang GCash kay wala nang online ba online sugal ng mga link ya karon ay magtuwa ng mga kuan oy kanang mga online sugal ana kay kanang gipanapasa nga link yung mga hacker mo na god ya, karon wa na ako tong blue buds ako ya tungod wala lang kay ko naga-post o kanang mga video bitaw tagsa na lang ya bosog ya pagbalik lang ako para ba ya lingaw-lingaw pa ako mga video ba ana lang god mura to no